Daghang lugar sa nasod ang nakasinati og pag-ulan ug kusog nga hangin tungod sa bagyong Inday ug ang gipakusog niini nga habaga. Gisaka ang wind signal number 2 sa Batanes, eastern portion sa Babuyan Islands ug northeastern portion sa mainland Cagayan. Wind signal number 1 sa ubang bahin sa northern Luzon. Sa latest bulletin sa Pag-asa, nasiplatan ang sentro sa bagyong Inday 570 kilometers sidlakan sa Itbayat, Batanes. Pa-northwest ang lihok niini sa gipaspason nga 20 kilometers per hour. Posibleng ugma sa buntag o hapon mugawas na kini sa Philippine Area of Responsibility ug sunod nga tumbukon ang eastern coast sa mainland China ugma sa gabi o Domingo sa buntag. Padayon niining ginapakusog ang habagat nga magpaulan sa dakong bahin sa nasod hangtod sa weekend. Base sa datos sa Metro Weather, halapad gihapon ang pag-ulan sa Mindanao. Kusog ang ulan sa pipila ka lugar ug probinsya busa. Mahimong alerto sa pagbaha o landslide.